Misaka ang inflation rate sa Pilipinas ngadto sa 2.9% niadtong Disyembre 2024 gikan sa 2.5% sa Nobyembre tungod sa mas mahal nga gasto sa housing, utilities ug transportation sumala sa PSA. Ang tibok tuig nga inflation rate mitakdo sa 3.2% sulod sa target nga 2 ngadto sa 4%. Ang gasto sa transportasyon misaka og 0.9% samtang ang presyo sa utanon sa NCR ni saka og 28.5% tungod sa bagyo. Ang inflation sa pagkaon nagpabilin sa 3.5%, mas ubos kumpara sa 5.5% sa Disyembre 2023. Ang BSP nagpaubos og 75 basis points sa interest rates ni atong 2024 ug posibleng usbon ang pulisiya aron magpadayon ang ekonomikanhong kahimtang sa 2025. Kini si Idol Kenny, alang sa IFM Balita sa Buntag, di kapugan sa paghatod sa mga nanggunawag labas nga mga balita. Tatak Armen, tatak IFM Balita!